Maayong buntag. Maghubad ko karon sa palad ni Fanny diha sa Facebook page. Ikaw dili jud ka labing. Unya ikaw pul-anon nga pagkatao. Unya sa unang panahon anaa kay mga kagahapon sa unang panahon. Unya ang imuhang partner naay daghang baglis sa iyahang baglis kaduha. So katulo. Baglis kaduha katulo. Kani siya dugukon og mga babae. May puruhan nga mawala. Ug ikaw daga pagkakaron ug ana ay imuhang partner, ana ay imong uyab, ana jud kay mga kompetensya sa imuhang kinabuhi. Ana agyoy mga kompetensya kay daghan gyud siya udlis, baglis sa iyang palad. Unya kun ikaw naminyo nakakaron pag-amping kay aron dili maguba ang kaminyoon. Unya ikaw dugukon sad kag mga lalaki. Ug naminyo nakakaron pag-amping kay ana ay ikaduhang lalaki nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili nimo damhon. Unya ikaw taas kag pangandoy sa imuhang kinabuhi nga gusto jud ka nga muuswag. Unya ikaw manggihatagon ka dili kadalo pero ug saputon ka dugay sad ka maulian. Unya ikaw ang imuhang paningabuhi sakto ra og maparisan ka og partner nga ang imuhang kumingking ning lapas sa iyahang baglis kana ang imuhang paningabuhi sobra. Ikaw mapinanggaon og mga ginikanan og mga igsuon. Unya ikaw jud emotional nga pagkababae magul-anon. Nya ampo lang gyud sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi kay ikaw jud gusto ka nga mularga sa gawa sa nasod kay manarbaho. Ug ana ay imuhang plano karon sulayi kay wa may kumo sa mga pagsulay. Unya basta diri akong nakita nga ana jud kay lalaki nga umaabot sa imuhang kinabuhi. Basin kuani kay baglis kaduha man ang baglis. Ampo lang gyud aron dili maguba ang kaminyoon. Kunya ikaw gusto ka nga maglain. Gusto ka magkaugalingon. Ampo lang gyud kay aron matuman ang imuhang mga plano kay gusto jud kang magbalay og imuhang kaugalingon. Kung ikaw makaanak usa duha maunay hubad ha sa imuhang palad, ikaw jud dili jud ka labing pul-anon ka. Unya ana asay mo istorya ka ang mga tawo masakitan diha kanimo. Ampo lang gyud sa Ginoo aron matuman ang mga plano nga makatunong og lalaking tarong nga mag forever. Maunay hubad ha sa imuhang palad, Fanny diha sa Facebook page ug daghang salamat ha sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa ako ang Facebook page.
ug atong hubaron usab karon ang imuhang natawhan December 27. Ikaw taas kag mga plano sa imuhang kinabuhi nga gusto jud kang muuswag. Pag-ampo, ayaw kalimot ana kay ang atong mga plano sa kinabuhi ato yung ihalad sa Ginoo. Kay wa may kumo sa mga pag-ampo. Unya ikaw gusto jud ka nga mopalit ka og yuta kay imuhang balayan. Unya ikaw mapinanggaon sad kag mga ginikanan og mga igsuon. Matinabangon ka nga pagkaanak. Ampo kay ana ay mga kaasinsuhan sa imong kinabuhi nga dili nimo damhon. Ug wala mangani nimo adtos imong mga anak, pero ang naagyud ni sa imuhang mga kamot, sa imuhang pagpaningkamot ug mga pag-ampo. Maunay hubad ha sa imuhang natawhan, taas og mga plano sa kinabuhi. Unya, daghang plano usahay mag-usab-usab. Ayaw og usab-usab, kinahanglan og unsay kuan pangsuwayan ang tanan. Ayaw kabalaka, ayaw kahadlok nga maunsa ka, ampo sa Ginoo. Ug ayaw kabalaka kay ang imuhang huna-huna karon naglutaw. Pag-ampo aron masulbad ang imuhang mga problema. Paningkamot lang jud kay ana ay mga kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang natawhan, Fanny diha sa Facebook page. O daghang salamat ha sa imuhang pagkanunayong pagpadala sa mga damgo. Ayaw kaulaw sa pagpadala, ipadala gyud ang imuhang mga damgo. Daghang salamat ha sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang Facebook page. God bless sa imuhang pamilya. Mo shout out ko sa taga-apas ni Ella Owano, ni Rochelle Cobol, ni Camel. O daghang salamat ha. God bless niyong tanan. Please hit the like button, share and subscribe in my YouTube channel, Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.